Hangtod karon wa paghapon makabiyahe ang mga PUJ tungod sa istriktong protokol apan nakaginhawa ang uban kanila tungod kay sila man ang gigamit karon isip sakyanan sa mga contact tracers diri sa dakbayan sa Sugbo. Kani ang report. Sukuhay sa talanawon sa mga nag-silent protest ng mga PUJ drivers, kini mga PUJ nga nakaparking sa City Hall ang nagsugod na sa ilang panginabuhi. Dili isip jeep di pasayerohan kundi service sa mga contact tracers sa Cebu City. Alang sa mga drivers, dako na kaayo og ikatabang sa kalisod nga ilang nahiaguman ang ilang serbisyo karon. Dili moubos sa 500 pesos ang malimpyo sa mga drivers kada adlaw ug lahi pa ang bayad sa mga tag-iya sa jeepney unit. Sa dulan 5 ka buwan, nahubas ug nauga na gyud ang ilahang bugasan ug nagsalig na lang sa ayuda nga limitado usab. Ang bahagi sa bayadan ni kay inadlaw, pakyaw kanang sa autopay bang adlaw. Adlaw. Oh. Limpyo na or Dili kuhaan pa na og abang og tubil. Ug unsa ihatag sa gobyerno sir, kaon na gyud sir para kuan gyud ba, makasurvive atong paglawas. Nabalaka sila nga basin matakdan sa virus apan ilang sigurohon nga mapatuman ang social distancing sa mga contact tracers kay limitado sa unom ang ilang mga pasahero sa jeep. Usa lang kabuan ang ilahang kontrata apan ang hinaon sila nga malugwayan aron dunay mapaabot nga kita alang sa ilang pamilya. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.